Hello, be. Hello, be. Unsa man? Oh, asa ka? Ana ako diri sa kuan karon, New City Hall. Ay, be. Ngano den si tuyo nimo day? Gusto ko mong street foods. Libre ako, be. Sige, sige. Yes. Thank you, be. Sure, mga unta, way problema na sa kuha. Ha? Sure, Jud. Ay, unsa pa? Naday kay kwarta. Oh, na. Asan po ka nakakawat, ana? Buing wala eh. Kabalo na biya kang giundangan na ako ng pagpangawat sukad gaya ng buntag. Sundo ako diri dapit sa mong balay. Pagdali. Layo man kay na inyo habi oy, 2 hours man ang biyahe dira. Gamitin gud og turbo nimo, oy. Sa uban bitaw sa ikag turbo. Pag ako'y magpasundo, di nimo gamiton imong turbo. Sige, hulat ako dira. Dali ipod, ha? Bihion ako nag 5 minutes. Tulagan jud ta kag di ka maabot. Sige, padung na ko. बेचारे मुन्ने दी दिल दी तादी बाप दे तो गैस में अबे आना I'm a rider, provider, bring the heat, girl, I will bring the fire. Lah, dali ra niya, oy. Be. Dali ra lagi kaayo ka. Alangan, ana biya ko nga nakaturbo ko. Nya, tara ta. Asam jud tadi ay. Gusto lagi ko mukha og street foods. Street foods. Gusto biya ko unlimited na street foods. Unlimited? What problema? Kaon ka bisag unsay gusto nimo kaunon nga street foods. Sure, Jud? Oh, lagi promise. Yay! Basta kay di lang ta mulapas og 200. Ni? Buang jud ka ba? Tara. Hoy! Naman ka? Unsa man? Ako diri. Kailangan pa jud magpakakuha sa kuha jud. Mura magbibi oy. Tara. Madto na ta. Ready na ka makaog street foods? Tara. Hey, I'm on vacation every single day cause I love my occupation. So guys, namin diri karon sa nabunturan nga street foods. Market kilid sa palengke nila. Bebel pong. One eternity later. Kapoy no karon no? Kanang be, nakoy pangutanan nimo ba? Oh, saman. Nag-enjoy ka sa tong lakaw? Oh, Sure ba? sabi ka bino. Unsa man? Happy kay ko karon. Happy kay ka? Ngano man? Kay nakakaon man ko. I wonder why. Yesterday you told me about the blue sky. Ikaw, be? Happy pud ka? Happy kay ko eh. Alam mo ang ganda mo pala pag tumawa ang iyong mata. Kaya nga naman, Alangan, napa mo ko'y bilin sa 200.